Maria! Malipahin niyo kita, niya karon dinhi, kayang duga na itong ipangandaman, ang mga tulumanon sa kwarisma, mga penitensya, mga pag-ampo, kinintanan mo ni naghatod na ito nganhi sa dintunganay, sa sukwaranan, sa atong pagtuo na mao ang pagabanhaw. Nakanindot po nato mga Pilipino kay gawas kita magsaulog sa pagabanhaw itong Ginoo ato pa yung pakapinan o gitaw nato nga sugat ang enkwentro, panagtagbo, nabanhaw ang Ginoo o yung masulubon nga nahan na si Maria. Kung wala pa tingaling pandemya, ilabihan tingaling pitindaghan ng tao yung tingaling ang saksi sa sugat. Dito'y mahitabo yung sa gawas. Pila ka mga Domingos pagabanhaw ato nang ibuhat tahan kayo mo tambong mga tao mga Kristiyanos nga sulod sa usa ka tuig mora isimba panahon sa sugat. Gusto jud kayo namutan-aw lagi nga nabanhaw na ang Ginoo mo sud-ong sa panagtagbo sa inahan ug sa anak. Pero ang ubang po nagilang tuyo sa sugat. Dili kayo nga saksi sila sa sugat, kundi ilang tuyo ang mga bulak. Diba? Dahan kay nana, ganyan, mag-inulugay pa yung taon. Usahay, luoy kay mga anghel. Kadugaya nga mga anghel, maladutan ng mga tiil, kuhiton sila. Anto delikado noon kay siya madalag kada kabira ang anghel, mahulog po yung mga anghel. No, may lang tagmo kapakapa niya makalupad. Pero mga bata in taon, niya kini mga bulak kuya. Kung sa ibuhaton na rin, dili lang ibutan ng balay ng dekorasyon. Kasagaran ila ko nang isagol sa panambal ba. Kay mauguling bulak naa sa tiilan sa nabanhawng si Jesus. Makaay na bisang usang sakita. Bisa kining COVID. So, ato itimplahan niya, atong lagaon. Patay yung COVID na patay man ka si Satanas, COVID pa ka. Nauban, naibutan sa mga pukot. Ang dahan ko nung kuha. Makakuha isdagdaghan. Eban po nga ilang ibutan sila mga pitaka. No? Kaya nagtuod ang budaghan to ilang kwarta kung na bulak ikan sugat. Mga tutuo. Pero, luyo rin tanan, bisan tingil na apa na yung mga taphaw, mga pagpadayag sa pagtuo, sa sugat, kita sa gihapon, malipayon kita. Malipayon ta, kahit tungol lagi, napilya na ni Jesus ang sala o kamatayon. Pero, atong balikong paglantaw, unsay reaksyon sa una mga tinunan ni Jesus? Sa mga apostoles, unsay reaksyon sa mga kabayan nga suod ni Jesus. Apila si Birhen Maria, iyang inahan. Si Pedro, atong makita ang mao'y suod po ni Jesus, gihimo niyang iyang right hand, pangulo sa iyang mga apostoles. Si Pedro, anong tungura, diba iya gilimod si Jesus. Sa dihang giluto si Jesus, si Pedro napuno siya sa kasubo. Kay naginulso na siya sa iyang nahimo, pero mo sa matagahi sa gayunan nga mga ipasaylo kay namatay naman si Jesus. No? Niya ang mga tinunaan po, kasagaran kanila maumumpoy ka ng mikagyo. Wala magpabilin diya sa krus, ng hadlok. Mikagyo gibiyaan na si Jesus, so yun nagagpit pagtaydor sa ilang kabahin. Sila usab, karon murag wala sila ka ng kaingnan ba? Niya, pila naman gipamayaan daan ng mga trabaho. Sa ilang pagsunod kay Jesus, ilang gibiyaan ilang mga trabaho sama sa kining pagpanagat. Niya karon namatay na ang ilang Ginoo. Nahuman na ilang katong ilang balang puso nga pagsagyaw. Katong ang may saad,
sa Ginoo nga sila tagaan og mga dagkong posisyon, no? Sa ilang pagka-apostoles, wa na klaro. So, ato mabati usa ka hawang, usa ka kalisod ang kahimtang, no? Kung nga tinud-an, walay trabaho sa mga pagkaroon, yung pandemya daghan mo walay trabaho. Pait kayo nga kahimtang. So, unsa lang gibuhat? Sa ilang nanandan nga na panginabuyan, balik itaon sa pagpanganagat. Nga aning tungura, kahapitas lang ang impake kay musibat na magkanya-kanya na kanang adtuan. Nagdagan si Maria Magdalena, naghangos-hangos, kung namalita. Kay si Maria Magdalena dahil muadton ta sa nganan, kaiyang butag pahumot ang patay lawas si Jesus. Problema bagay sa ka pagligid sa akong bato nga nag-ali ug nganan. Pero pag-abot ito, dako ang katingala niya. Na ang bato naligid na. O dito sa sulod, wala na ang patayng lawas ni Jesus. Ang nabilin ang mga panapton lamang galino. Kung tungod sa akong katingala o kadlok, kabalaka, nagdagadagan siya. O gibalita niya sa mga tinunan. Kuha lang ang patayng lawas sa itong Ginoo. Natula ang mga tinunan. Primero tingnan mo too. Sa atuo na to. So natural, unang mudagan, munang yato ang Pangulo sa mga apostoles si Pedro. O ang tinunan nga gimahal ni Jesus. Kaya na madungog na si Ebanghelyo. The disciple that Jesus loved. Si Juan, ang pinakabatanon sa mga apostoles. Naglumpag dagan ang tiguang Pedro o kabatanon nga Juan. Ang nakadaog doon si Juan. Number 1 si Juan. Sa pag-abot sa lugana. Pero, aging respeto niya sa kamagwangan nila, wala din sa misulod. Si Pedro may unang misulod. Ipaabot ni Juan. O misulod si Pedro. O dito. Isa-isa diha. Kung sa'y nakita nila. O particular ang nagisulti ko rin ang reaksyon ni Juan. Ngayon dire nga, misulod usab ang tinunan nga gimahal ni Jesus o nakakita siya o bito. Kaysa ni Kristo, unsay nakita ni Juan o iyang bituhan, maorya ko na ang atong gisaulo karon o atong gituhan ang pagbanhaw sa atong Ginoo sa Kristo. Pinagi lamang sa pagkaamgo nga nabasiyo na. Wala na ang patayng lawas si Jesus sa lubnganan nga makasabot kita sa hinungdan sa Biyernes Santo. Anong nag-anto si Jesus? Nganong nagpakamatay sa cross? Aron pilbihon niya ang sala ug kamatayon ug mapatunhay ang pagkabanhaw. Diha na ang mga question mark, mga kalibog, mga kahingawa. Diba? Sa pagsugod pa lang sa pag-anto si Jesus, takang kinatingala, alakip na ng mga pinunaan. Nahibulang, ano kinalamag anto sa Ginoo? Ano mamatay man siya? Akong pangutana, karon natubag na. Ay, di ay. Mao din Jesus. Ay, di ay. Mao din hinungdan. Kay nabasiyo na ang lugaran ni Jesus, napildi na niya ang sala ug kamatayon. Nabanhaw na si Jesus. Mission accomplished. Alang kay Jesus, dito na nadasig na gayon, no? na higmata na ang mga unang nakasaksi sa pagbanhaw. Bulahan kayo mga babae bitaw. Ang mga babae ay kumbutong naon, kamoy una nakasaksi sa pagbanhaw. Si Maria Magdalena nagrepresentar sa mga kababaihan nga mooy gitagaan na ng talagsaon kayong kining gasa na una makita sa lugnanan nga nabasiyo na. Doon ay pare bitaw ng media nga. Ano man kuno nga ang babae man kuno si Maria Magdalena mo'y una gipasaksi sa pagkabanaw sa Ginoo. Ingon ang pare, ituyo na kay gisulti man sa dahil Ebanghelyo nga.
unsay makita ni Maria, kinan isang yaw ni siya. So ato pa, mas may babae nga makita kay mas kusog mo chismis. Isang yaw na yun. Ang maong may balita. Mas paspas ito mo dala mo kan. Mas dali isang yaw ba? Pinagi sa turo. Kumidya man na o tinuo bigdili. Importante na ang mga kababaihan dahil tulad akong importanteng bahin diya sa pagsangyaw sa pagabanaw sa atong Ginoo. Gisulti usab diya sa maong pagabanaw sa Ginoo, ang Ebanghelyo may tugod niini nga si Juan nga kanunay gihulapway nga moy nahigugma kang Hesus sa ilabihan o si Hesus sa nahigugma kaniya. Tungod sa maong gugma ni Juan, ang iyang pagsaksi sa basiyo nga nalunganan nga mo'y timaan sa pagkabanaw sa Ginoo, naghatod kang Juan sa pagtuo. So the disciple that Jesus loved saw and believed. Ngano nito manayon si Juan? Gani pag sa katapusan diya sa Ebanghelyo gisulat ko nga wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan na nag-ingon nga mabanhaw siya. Puro lahi si Juan. Unsay nakita niya iyang gituuhan. Ngano man tungod kay si Juan nahigugma man kang Hesus. Ang gugma di ay maigsunan. Mao'y makapabuka sa atong mata, di lang tingali tawhanong mga mata, kundi ang mata sa pagtuo. Makatuo lamang kita nga si Jesus gayud na banhaw na. Makatuo lamang kita nga ang basiyo nga lugnanan ni Jesus. Nagtimaan na sa iyong pagkabanhaw kung kita nahigugma kaniya. O ato lamang bation, makahigugma lamang kita sa Ginoo sa lebihan, kung ato pong bation na ang Ginoo nahigugma usab kanato sa walay sukod. Gugmang walay sukod. Gugmang walay katapusan. Gugma nga hantod sa hantod. Mabit ay nung damisyon na kung magkaulog ta sa Santos nga Misa. Matag Domingo, gitawag na sa Little Easter. So, di lang kay kanang panahon lang sa Easter Sunday nga kita makasinati o makasultita nga nabanaw si ang Ginoo. Dili. Matag Domingo, Santos nga Eucharistia nga itong tambungan is a little Easter. Mabitaw nga, importante kay natin tang matag Domingo, kita mo simba. Dito mo kay obligasyon na to sa pagsimba. Ngano kinahanglan mo simba o ngano manghinahon ka nga mo simba sa Domingo. Aron sa makausap pa, atong mabati nga ang Ginoo na igugma ka nato. O kita usab makapadayag sa itong gugma sa Dios. Kaya kung kita lagi matag Domingo, musimba, unya magpadayag itong gugma sa Ginoo, matag Domingo usab, o sa tibok simana, uman pagsimba, makayutan nga ang Ginoo day buhi sa kanunay, nabanhaw na siya. Kaya nahigugma siya kanako, ako po nahigugma niya. Ang akong gugma sa nabanhaw sa Jesus, akong ipadayag sa akong gugma sa akong isig kaingon. Ato pong isayran nga ang pagabanaw ni Jesus nagpili na sa salaw sa kamatayon o nagpunting na sa kinabuhing dayon nga ang ato na yung kinabuhi sa kalibutan dili muhunong diha sa kamatayon na to. Kaya gipildi naman ni Jesus sa kamatayon. Ang ato na yung tinuon nga paingnan, nga atong tinuon nga kinabuhi, nga atong gipangandoy, tual luyo sa lubnganan. Ang kinabuhing dayon, eternal life. The resurrection of our Lord has opened the doors. The resurrection of our Lord has demolished the walls that divides, that separate kining kinabuhi sa kalibutan ug ang kinabuhing dayon.
Usa, alang sa mga nagtuo sa pagabanhaw. Dilong kita madala sa mga kinibitang pangunahuna nga kini atong balay, kini atong pulian ng tutantod. Magdala sa pangunahuna nga magpahimulos ko sa akong kalipad din. Mutigang mo na akong mga bahandik. Malimot nga ta nga kinintanan ang kalibutan kita atong kinabuhi mupanaw mawa tungod kay lagi kita diri sa kalibutan mga immigrants lang ta, mga turista lang ta. Ang atong tinuod nga pulian ng tuwa sa kinabuhing dayon to sa langit o ang pagabanhaw sa atong Ginoo dayag nga nagpamatuod nini. Siya nga nabanhaw karon naghari na dito sa langitong gingharian uban sa langitong amahan o sa mga angeles, mga santos o mga tuwa nag-una na kanato. Mohinunta mo yung Kristo nga kinahinta o mo'y sinugdanan karon na to nga makabatong tag paglaom. Doon na din paglaom na. No, di natangay nga mabalaka kung dinis kalibutan, kita matumpawag sa tumang kalisod. Labi na ni pandemic. Kita angay nga mabalaka kung kita sa atong tahon ng kahuyan na tagsala. No, doon natin na nahimo nga dakong kakulangan sa Ginoo o magtuuta nga di na ko pasaylon sa Ginoo kay dako kung nahimo pili na tinuod ang pagbanhaw nagsulti ka nato dunay paglaom dunay kapasayloan dunay justong kaluoy muhinundan sa sunod Domingo sa ikadahong Domingo ini pagbanhaw atong sa ulugon ang Domingo sa justong kaluoy ano kay nang aluoy man Ginoo kanato tung kay siya na banhaw naman do wala lay sala nga di mapasaylo sa Ginoo. Walay tao nga di maluwas sa Ginoo. Tagaan ta niya sa moong paglaom. Dito ko sa impierno nag-meeting ang mga kadagpuan sa mga demonyo uban kan Satanas ang ilang hari. Gingon sa Satanas na mga kaigsunan demonyo kung sa atong mga buhaton aron daghan ta makabig nga mga kalag dito sa impierno. Kung ingon sa ka demonyo ingon Satanas sultiya ito mga tao nga walay langit. Dili tinuo nga langit. Sultiya ito lana. Aron kung makabawot lang nga walay langit. Wa na. Wa na kapuslanan ang ilang pagpaningkamot na mahimaayo. Ang tinapulanan sila. O diyan na ito makabig sila. O may sa tanah, dari na. Di na magsilbi, di tatuan sa mga tawa na. O mingon ko ng ang katong sa kadimonyo. At Satanas, sultihan ng mga tao nga walay impyerno. Kung naingon sa tao nga nabuang na ni. Di kaya po mo mga tao na. Kay kung sultihan nga walay impyerno, kita mismo ni kontra sa atong pagtuo. Anata sa impyerno ron. So kung sa ka demonyo misulti. Satanas, na ako'y i-rekomenda mo atong angay buhaton. So, kaya to ang mga tao na wala na'y paglaom sa pagbago. Mababago pa sila. So, Kristo, kasagaran mo na to. Kaya, bisan ngay karon na natas kalisod sa pandemya, magtuuta nga, wa natin pagkalaom, di ba? Pait na kinibuhian, kinuon, sana rin, na makaya, ay pagkamatay na lang, ay kahulugan ng kinabuhi. Why mo tabang na to, walay ayuda nga maabot. Walay paglaom. Dili mo isang Kristo ang pagpanhaw. Pagsulti ka to sa karunay, nga doon na pa rin paglaom. Doon na paglaom. Napili naman ni Jesus ang pinakadako nga suliran sa kinabuhi sa tao nga mao ang sala o kamatayon. Kini pakahang atong mga suliran karon nga atong nagian. Dunay pagbangon. Makabangon ka pag-usap.
dito sa Kangkoro, sa Cementerio sa Panabo. No? Dito na kanang karatula. No? Na hindi bitong tungkol sa diskape bitong karatula. Nga nagsulti nga kanino ka sa tinagalo pa kung kinsa mo nundang ikaw bangon ba? May babangon tayo. Puro karatula ko to sa diskape. Po tayo nga ibutang sa sementeryo ba? So naong po, maong karatula. Kita dito magpabili ng sementeryo. Dito magpabili sa yuta. Babangon tayo. Mabanhaw sa ta. So, bisag unsa atong kahimtang sa kalibutan. Bisag unsa kalisod. Isulti sa Salmo responsyon indot kayo. Ang pagkabanhaw, kini mao ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita og magmaya. Di ta angay mag-uol. Kung mag-uol man kita, lumalabay lang tanin sa dili magdugay. Pilihon ta, mulabawon ta ang atong paglipay o paglaon. Mga nauta, no, sa atong padayon karon, ining mahimaya ang pagsaulo sa bagaman sa Ginoo, kiniunta una tanan at tumutan nga mutuo lamang kita kini kung kita dunay dakong paghigugma sa Dios o atong tuuhan nga Dios sa nahigugma kanato. Ikaduha, doon na paglaon. Wala na makapindi kanato. Si Jesus ang gagamanan anak sa Dios o ato manulubos. Iyan ang gipildi ang sala o kamatayon ang kita tagaan sa paglaom sa tanang takdatong kinabuhi. Viva Jesus! Viva Maria! Happy Easter sa mata ko sa kanato, kalihog tindog. Ato karon ipadayag ang atong pagtuo.